Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Yang, hingkod ang pangidaron, taga Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa SSS sa akong papa nga namatay na. Aron inyo'y sabdan, sugdon ko sa pagkamatay ni Papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Dionisio! Dionisio! Nganong nag-una ka man ako, dong? Usahon ko naman lang ang atong mga anak. Ma! Nga ako na lang itong usad, Duning! Maigo na! Nga basig maunsasad ka, ma! Magunsa naman lang niliwag yan. Nagsalig na ba yung kitang papa ni mo, day? Wag ganit na ikurang ama. Wag na ikapanubong ni papa ni mo. Ma! Usawa naman lang ni Natoro. Jacinta, ayaw lang palabis na mong gibati. Kay may mga anak pa ba mong dun nga nagnahanglan ni mo? Ate Marina! Unsao naman lang na ako, Ate Marina. Huwag gani ko mahibaw unsao sa pagpalubong ni kakong bana. Di ba may trabaho man si Duning? Siguro kung may SSS na siya. Kaya nga naman diig na siya SSS, ha? Namang gunay para sa burial assistance. Murag 20,000 man gani. Unya, makuha dayon? O, dili pa. I-process pa na ninyo. Uy, madugay pa natong hayas Duning, ani. Pwede ratang mangita og kautangan sa pagkakaroon ug bayaran lang unya nato kung maabot na ang SSS ni Duning. Sige Marina. Tabang yun niya yung taon ko, ha? Asa man ka taon ta makapangutang o kwarta. Aron nga mapahiluna na nato si Duning. Napahiluna na gyud nato si Papa, ma. Kami nga na ning atong bayang yang. Nakuhaan na tag-usa. Si Papa ninyo. Ma, hinahinayon na nato sa pagdawat, good. Ngawa na gyud si Papa. Aron makaatubang na ta sa atong mga problema. Ha? Nakautang pa ba yata sa pagkamatay ni Papa, ma? May mga bayranan pa ta. Mao nga atimanon ni nato, ma, ha? Kay ato ba yung gipasaligan ang atong gipangutangan nga bayran nato sila kung maklaim na nato ang burial ni Papa. Ay, tuod. Ang atong mga utang na ituod. O sige. Atoon ko niya ni sa SSS aron atong maklaim. Bao niya ang mga requirements nga mo gikinahanglan aron sa pag-claim sa burial assistance sa imong mister, ma'am? Nya, i-comply lang nimo ang tanan. Salamat, sir, ha? Oh, sige. Oh, yang. Ma, Basa ko no, be. Kuno sa ng mga requirements nga nakabutang diha. kadaghan ani maoy. Ha? Magkinahanglan man ta ay ni kwarta. Ha? Kwarta na sa? Unya, kamusta man inyong pag-adto ni mama nimo sa SSS Yang? Nag-uol to si Mama, ate. Kay daghan mong kaayo og requirements nga kinahanglan oy nga panglukaton. Magkinahanglan na sad kuno og kwarta, ate. Nya tiwa na baya mi kwarta. Mao ba? Nya ti ba 8 months naman daay kuno ang nahug ni Papa didto. Pero may makuha pa kuno gihapon si Mama. Aw, maayo na lang. Pero ate, lisura di ay sa pag-process, no? Imbes maning kamo tag-process kay watay kwarta. Ang kinahanglan sa di ay po tag-kwarta, nag-process pa lang. Isod yun ka ng pobrita, ate, uy. Pangitaan ta nagpaagi Yang. Makubra ra lagi na ninyo ang burial assistance ni Papa ninyo.
Recorded by X Thunder Gaming. Makaingon ko nga lisod gyud kaayo ning pubrita. Nabuhi na unta ang among dugo nga may kwarta ming makuha sa SSS ni Papa. Pero labihan sa daghana sa requirements. Og tungod sa kawadon, natigi-tigi ang pagkuha ni Mama sa mga requirements. Unya, Kumusta ang pag-adto ni mama nimo sa SSS yang? gihatagan man si Mama og ATM sa SSS ate. Kay adto ra kuno ihog ang kwarta. Aw, makubra na din niya. Wasad ko mahibaw ani Ate Marina. Kay kuwang pa man kuno siya sa requirements. Wa pa siya kakuha sa ilang marriage contract. Pero kasado man to silang papa nimo sa unang asawa no. Oo ate. Pero pagkabiyudo ni Papa, nagpakasal sab sila ni Mama. May anak man to sila no? Oo, usa. Nya, minyo na sad. Ay, magbinahinay dahil mo sa SSS ni papa ninyo. Ha? Mao ba, Ate Marina? Kuwang pamanggani ni ibayad sa itong mga utang pagkamatay ni Papa ninyo. O dako pa ta og gasto sa paglakaw-lakaw anis mga papilis nga gikinahanglan sa SSS. Aw, nakuha na di ay ni mo, ma. Oh, 15,000 ra. Oh, insimila di ay. Uy, pero Mga lang iso- na maoy. Dili isiguro sa ni nato og bayad sa itong mga nautangan kay maikog ta. Aw, ingon man hinuntong SSS nga may mapuno pa. Ay, basta mahuman ako nun ako og pasa ang tanang papilis. Wa pagyud gani ko kapasas among marriage contract papa ninyo. Oh, maayo kay gihulgan na ka sa iti mo 15,000 di ay ma. Nga wa pa man di ay kakahatag sa inyong marriage contract ni Papa. Ay, basta oy. Kay naminaw ra ko unsa ilang gisulti dito. May unta og mahumanan ni. Kay gawa sa gasto, kapoy kay balik-balik dito oy. Giteksa na gani ko sa taga SSS nga ipapasa na dito nila ang marriage contract namong papa ninyo. O sige, sige ma. Tabangan ti kag process sa ana. May nag-text ni mo ma. Basin ang SSS na. Kay human naman to natugpasan nilang marriage contract ninyong Papa. Uy, unsa naman sab ning gitek sa taga SSS? Laing requirements na sad ma. Oh, birth certificate ug marriage contract na sab kuno sa inyong maguwang. Ni ate? Dili, oy. Sa inyong maguwang, anak sa inyong amahan sa una niyang asawa. O death certificate sa unang asawang papa ninyo. Unsa naman sad na maoy? Hasula na ba ana? Naluoy na ko ni Mama nga gikapoy nagbalik-balik ini didto sa SSS kay naaman say ipaapas nga requirements. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Namatay ang akong papa og may SSS siya nga nahulugan niya og 8 months. Mga pila man day unta ang madawat anak ni Mama. Nakadawat na hinuon siya og 15K. Pero naa pa man kuno. Mga pila pa ka kay daghan pa kaayo migbayranan pagkamatay ni Papa. Ikaduhang pangutana. Biyudo to ang akong papa o kasado sad sa una niyang asawa. May anak silang usa ug minyo na. May bahin ba usab siya sa SSS ni Papa? Ikatulong pangutana. Human og pasa ni Mama sa tanang requirements, giingnan ra siya nga papaabuto na lang nga mahug sa iyang ATM ang kuwang. Pero gipangayuan naman sad si Mama sa PSA birth certificate ug marriage contract sa anak sa unang asawa ni Papa ug death certificate sa unang asawa ni Papa. Kinahanglan pa ba gyud na? Ikaw pat og katapusang pangutana. Unsa may among buhaton aron madali ang pag-process aning tanan? Asa man mi moduol? Kay naluoy na kaay ko ni Mama nga sigig balik-balik sa SSS. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Yang Yang.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto, legal, personal, problema sa to ang mga kapikas, karelasyon, sa to mga dokumento, kabtangan ug unsa pa nang mga problema nga nagbother na to ayaw mo ka problema. Ipadadayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw karong adlaw? Hello and greetings sa tanan natong mga nag-drive ilang mga sakyanan, ato ang mga pinalanggang taxi driver, mga pribadong driver, mga grab driver din ha, ang mga food panda, mga lalamob, angkas ug uban pa. Kumusta man mo? Palipas oras ang pagpaminaw sa ato ang drama pero nang hinaot ko nga naamoy nakutlo nga pagtulunan every time maminaw mo sa ato ang programa. No, salamat kaayo sa inyong way puas, no way hunong nga pagpaminaw padayon ra gyud gihapon mong naminaw nato. So salamat kaayo ninyo. Ay gyud mo kapuol ha. Padayon lang gyud tag paminaw sa ato ang programa guys. Kay mga medical nga mga problema, mapaminaw man ninyo si Dr. Rene Obra kay siya man ang doktor. Siya sad gyud ang muhatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana. Legal, of course, why lain? The one, the only, charos. Attorney Elaine ang mutubag ninyo, no? So, letter sender nato karong adlaw guys, taga Cagayan de Oro. Atong tawgon sa pangalan nga si Yang Yang. Wa man siya musulti pila iyahang edad pero punto legal iyahang ang SSS ni sa iyahang papa. Nya wala na baya to iyahang papa, namatay naman iyang papa no, so una niyang pangutana. Pagkamatay sa iyahang papa, may SSS siya nga nahulugan niya og 8 months. Mga pila man di ay ang madawat anang mama. Uy, nakadawat man noon siya og 15,000. Pero naapa man kuno mga pila kaha kay daghan pa kaayo mig bayranan pagkamatay ni papa. 8 months pila may sweldo si imuhang papa nya, pila ra may contribution ana. Di gyud ta kasalig kay gamay ra kaayo ang contribution no. Kana man ganing maghatag og pila ka tuig na hangtod na lang ni retire no, mga 20, 25, 30 ka tuig di man ganin anak kadako pud atong makuha actually sa SSS. So I think gi-refund ra to sa SSS ang 8 months nga gibayad sa imuhang papa or ang katong iyahang mga contribution no. So mao na ang kaning need na tong mahibaw-an no. Naaman ni sa Cagayan so pwede kang moadto didto kung pilay makuha pero I doubt og naa pa. Ang kanang 15 I think mao to ang death benefit siguro. And then I think pwede maparifanan po ninyo ang katong iuli ang katong inyohang mga na contribute for 8 months. Pero mubo kayong 8 months guys ha. Ikaduhang pangutana, byudo tong akong papa ug kasado sa una niyang asawa. May anak silang usa ug minyo na. May bahin bahusab siya sa SSS ni papa. Ang legal wife maoy makakuha if not ang katong mga beneficiaries niya. Yes na kay legal heir mampud siya. So need good pud nga inyuhang mao gyud pud na ang need ninyo nga i-check didto sa SSS no, padada ang birth certificate ninyo o ID unya ang SSS number sa imong papa ug ang death certificate sa imong papa ha. Ikatulong pangutana, human og pasa ni mama sa tanang requirements, giingnan ra siya nga papaabuton na lang nga mahulog sa iyang ATM. Na process naman di ay ni ang kuwang, correct. Gipangayuan man sad si mama og PSA birth cert, sakto. Marriage contract, correct. Sa anak ug sa unang asawag papa og death certificate sa unang asawa ni papa, kinahanglan pa ba gyud na? Yes. Kami sa una pagkamatay sa akong mami no, mao gyud pud ang amo ang gi-process, mao pud ang mga documents and mugawas ra gyud na. So pag-check ka ang ATM, pero pwede ka mo balik dito to ask more or less pilay madawat matagbuan as pensioner or as beneficiary. Pero usually kung na-process na ninyo nya giingnan na mo nga paabuton na lang nga mo reflect sa ATM, so nahatag na ninyo tanang requirements, meaning okay na to.
no, ang pag-process na lang yun og pag-remit ni SSS ngadto sa ATM ninyo. So pag-check ka lang kay usay basin mawani, no, wa mo kamatngon nga ang SSS pension na ito mo na pangutan or survivors, no, mo nilang tawag. Pangutan na ang SSS pila ang ilang i-expect nga i-remit. One time ba or monthly ba niya until when? I think hangtod sa lifetime na sinyong mama. Ikaupat o katapusang pangutana unsa may among buhaton aron madali og pag-process ang kaning tanan asa man mimuduol kay naluoy na kaayo kung mama ngagsigig balik-balik sa SSS ragyod. Pero giing na naman kaha mo, no? Yang na paabot na lang mo, meaning to say na process na sa inyong papa. Ang papili sa imuhang papa kay paabot naman lang kaha. So basin mo na lang gid punay angay ninyong buhaton ha ang pagpaabot. Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.